gipadalan sa Regional Trial Court Branch 15 ug show cause order ang gipalagpot nga Mindanao Development Authority Chairperson nga si Maria Belen Acosta ug ang iyang abogado nga si Attorney Israelito Torion ug gihatagan sila og napulo ka adlaw aron tubagon nganong dili sila ang ngayang pasakahan og contempt in court tungod sa gingong sayo nga pagpasabot kabahin sa mando sa korte. Sa usa ka pahina nga order nga gipagawas ni Judge Mario C. Duaves niadtong Hunyo 4 nga gikumpirma ni Attorney Kaiser Kate Narciso, Clerk of Court niadtong Hunyo 5 sa Newsline Philippines. Gipunting ni Judge Duaves ang opisyal nga pahayag ni Acosta niadtong Hunyo 3. Mato ni Judge Duaves, ang opisyal nga pahayag ni Acosta sa iyang social media account naglangkob sa dili sakto nga mga kamatuoran og impormasyon nga nakadaot sa tinuod nga kinaiya og sangkop sa mga mando og proseso nga gi-issue sa korte pinagi sa pagdeklara sa uban pa nga mga mando sa pagtangtang sa kuwaranto case ni Acosta nga nagdaot sa tinuod nga kinaiya og mando og mga proseso nga gi-issue sa korte. Pinaagi sa pagdeklara sa uban pa nga mga mando sa pagtangtang sa kuwaranto case ni Acosta. Gibali kuno nini ang kamanduan sa korte sa iyang gipasaka nga motion for reconsideration ug gipasabot ni Acosta nga gi-reverse o nabaliktad na ang kamanduan sa korte nga dili kini tinuod. Matud sa korte, ang gihimo ni Acosta ug sa iyang abogado naghatag og kalibog sa publiko nga usa ka dili husto nga pamantasan nga nagpunting sa pagpaubos sa pagdumala sa hustisya ug mga proseso sa hudikatura. Tungod sa dili sakto nga impormasyon ug sa kalibog nga dulot niini, gihatagan sa korte si Acosta ug Torion og napulo ka adlaw gikan sa ilang pagdawat sa maong mando. Gimando usab sa korte nga ang tanang tubag ni Acosta ug ni Torion kinahanglan nga ilang panumpaan. Gimanunaw usab si Acosta ug si Torion nga tangtangon ang ilang nagpakaron ingnon nga opisyal nga pahayag gikan sa ilang mga social media platforms. Samtang kaganiha, opisyal nang gipagawa sa Presidential Communications Office ang appointment ni Magno Isip Chairperson sa Mindanao Development Authority. Ang pagtudlo kang Magno Isip MinDa Chair gikalipay sa mga lideres sa nagkadiyang probinsya ug syudad sa Mindanao. Gwapo na nga makita nato ang different perspective, no, for a new MinDa Chair. Wa man ta nagingon nga ang mga previous MinDa Chair are not better than this one. So pero makita nato nga kani nga perspective for the development of Mindanao. We had been trying kitang tanan naningkamot sukat sa una nga Mindanao would be better, Mindanao, pero ang pinakapobre Mindanao, ang pinakagamay budget ang Mindanao, luoy permanente. We had been fighting pati kamo nga what is due to Mindanao should be given to Mindanao. Karon bagong perspektibo, bagong pagtanaw, bagong liderato nga makatabang sa ato nga makabangon or maabot nato atong gustong maabot for Mindanao. Sa kabahin ni Cotabato Province Governor Emilio Talinio Mendoza, gisaysay niini nga dakong tabang ang pagtuboy kang Magno sa kalambuan sa tibuok Mindanao. Sila yun naman is not new to governance. No? Nag-serve siya sa atin sa PBDEC and in Iligan and as LTO, Regional Director. At syempre, iba ito kasi ang engaged ni Secretary Magno ay ang mga local government units. And then we're happy kasi hindi lang siya nakikinig, talagang partner si Secretary Magno. In fact, bago siya naging MinDa Secretary o MinDa Chair, lahat ng RDC meetings ay may chance talagang nandun si Secretary Magno to feel ano ang meron sa lugar, ano ang mga concerns or mga irritants, kasali na ang threats if any kung meron, and how to, ang pinaka-importante yung direction ng how to improve the economic the economic status of that area, paano mas mabuhay na mapayapa at produktibo ang mga Bangsamoro, ang IP at Kristiyano sa probinsya ng Cotabato. I'm very excited about this. Nalipay usab si Zamboanga City Mayor John Dalipi tungod kay matud niini nahibalo si Magno sa perspektiba sa kalambuan tungod kay siya usa ka negosyante ug dili politiko. Ang inasa natin na pupunta siya sa Zamboanga and bigyan ng pansin yung mga problema, and as the RDC Chair, nandito kami para to support Sec Magno.
Taliwala sa mga isyu nga gipasakan ni Acosta batok kang Magno ug sa mga kamanduan sa buhatan sa presidente. Nagpabilin sa mata sa gobyerno ug sa katawhan nga si Magno ang lehitimo nga Mindanao Development Authority chairperson base sa appointment nga gihatag ni Presidente Ferdinand Marcos kaniya. Ug sa tanang kalihukan sa MinDa, si Magno na ang maguyod sa rinda sa panggamhanan ug kalambuan sa tibok Mindanao ug dalhon kini didto sa mga lideres sa Brunei, Indonesia, Philippines, Malaysia, East ASEAN Growth Area kun BIMP Iaga. Edit Kaduay Newsline Philippines. Stay safe!